Dakbayan sa Mandaue magsugod na sa ilang pag-clamp sa mga sakyanan. Sugdan una kini sa dagkong mga trucks nga nakababag sa mga kadalanan. Ang syudad mopalit og mga dagkong klase sa clamp aron lakip ang mga trucks nga ilang ma-apprehend sa pagkakaroon alang lang sa mga ordinaryong mga sakyanan. Una ang ilang magamit, makalingkawas pa sila sa clamping ordinance kay aduna pay hanayon sa ordinansa sa syudad una kini implementar, partikular dengan liability sa damage sa sakyanan kung pagsupugson yun sa pagpadagan sa driver. Awhag sa mga opisyalis sa mga motorista nga mutuman lang yun sa lagda og siguraduhon nga wa makababag sa daan ang ilang masakyanan aron dili kini maklam. Isure kita ko to because maglisod man tao og to. Wala lagi, I think in the whole Cebu wala makato og dagko na trucks. So mao na mas effective man sad yun ang clamping compared to towing. Ang city go lang ni patuman kun unsay mando si ibabaw. Dito biya kang director anyo biya na sa DLG. Nga i-clear na to tanaw obstruction diya sa public roads nga na ba.